Mike kiling-kiling. George. Mahal ng ilok na eh. Oy, ligo ba? Sundo tari sa ato ang amigo na ato na taga Davao. Na dire. Kao tong amigong bungoton. Upload ko gabi eh. Di atay may duwa na. Idulit, mayog di ka masugot. Bro, butang ikan on bro. Syudad sa Kalapagan. Mo na among kwan. Dalong Los Brothers ba sa Corcotoys. Emang sana ko? Anak siya? Kumpleho lang ko. Lami, ipay ka pa. Anak niya sa kong tanaw niya sa kong apelido. Hala. Ano siya? Ano? Banday ko si Gundula na kasits ko. Uy, undang sandig. Doon sa rasa na po itong sikyo. Ato sa mall. Full center to ila ha. Sponsor. Ato sa mall sa sponsor. Iyahay ka to ilahang puso eh. Lato ang imong trupa na sa ubos ba? Mapag. Karon bay kay napartaw man sa atur bitong area dia kay pulya. Karon man di kita magi. Dito mis cobra ay urot ikaw dito sa cobra. Asan na? Parking mong banday. Iba na mo to si itong structure sa kuan na. Si Dinis. Oh, Dinis. Mamasito nito. Indon kay Ano si? Ano ba? Pila man nimo na. Ako kuruyan ba? Si ani. Yawa gido kay lipak wa. Yawa gido kay lipak kargahon. Na, bayo ka ng gwapo nga pagkatrabaho. Bangan ba ngayon ka ng twine? Tuki po lang isa. Duflakan. Now, ani lipak man nga. Ako nagtundok kami titingan ibaha ko nasangit ko sa So basta utong nga bata. grabe pod nga kusog. 20 kalupay yung kusog ay. Nakuha mig mais sa Don Salvador ha. Atong gidambil niya ng mais. Gilubok ha, gilubok. Balitok pag yun dito sa yung kaisa dito sa taklon. Wala pa maka-jail to, bro. Di na gid tumagi glok yun. Bisan pagpila na yung ikarga diya. Tao ba ito matapon? Ito day. Sitoy. Kato, maka-jail to son. Pinana yang maka-jail to bay. Bisan pag usa nakabugat yung ipa alsa sa iya. Drog kay drive man yung buong takas ni. Takas. Papa. Tama. Parking ng bugo nag-under kay wal pa good day. Ang treat Ay musin. di ko kakaigo. Di ka kaigo na eh. Importante nga na ko jersey. Star. Amo ka pero kana. Ji. Kalogo eh. Yeah. Tuloy na may kay, mana-mana. Mike Biligas. Dili mo na mesita sa unago dili. Naro.